Walay nahibalo kon kanas agayud mo balak si Jesus. Mateo Kapitulo 24, 36-44. Wala gayoy na sayod mahitungod sa adlaw ug oras sa akong pag-abot, bisan ang mga anghel sa langit o ako nga anak sa Dios gawas lang sa Amahan. Ang buhaten sa mga tawo sa panahon nga ako nga anak sa tawo mubalik, maisama sa gibuhat sa mga tawo sa panahon ni Noe. Kaysa wala pa mulunop wala sila'y laing gibuhat kondili ang pagpalabig kaon, inom, ug pagminyo ay hangtad sa adlaw nga si Noe misulod sa arka. Wala gayud sila masayad kon ansa ang mahitabo hangtad nga milunop ug nalumos silang tanan. Ingon na sabnini ang mahitabo kon ako nga anak sa tawo mo abot na. Ianang mga adlaw posible nga mahitabo nga dunay duha ka lalaki nga maabtan nga nagatrabaho sa uma, ang o sa kuhaon ug ang o sa mabilin. Ug posible asab nga may duha ka babay nga maggaling, ang o sa kuhaon ug ang o sa mabilin. Busa pagbantay kamo, kay wala ka mahibalo kon kanas amo abot ang inyong Ginoo. Timan ininyo kini kon nahibalo ang tagbalay kon ansang orasa sa gabi mo abot ang kawatan, sigurado nga magbantay siya aron dili makasulod sa iyang balay ang kawatan. Busa mangandam gayud kamo, kay sa oras nga wala ninyo damha, moabot ako nga anak sa tawo.